kasagaran gyud kon kanabitang mag-counseling ko nya labi na gyud og conflict sa banag asawa nya moingon dayon ko kanang sala sa imong bana or sa imong asawa pasayloa lang na nya moingon dayon og tubag ako lang paningkamutan pader dili lang gyud madali ako lang hinay-hinayon unsa man na sakto na ang pagkatubaga. Di pagid nako sa Hinoon kaya karon pader pero naa naman na sa akong una-una ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot sakto dili murag sakto pero dili gyud ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo karon gyudayon mo na pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, mukuyog ko nimo bisag asa ka. Ingon de Jesus, sure, ako ra ba? Wa ko'y kapahulayanan. May pang mga milo, kay naapay taguanan nga lungag or sag. May pang mga langgam, kay naay sag nga ilang paulian. Pero ako, wa gid ni siguro. Pasabot, naghimo ang Ginoo sa iyang misyon wa mag-agad kung doon na ba siya'y balay, doon na ba'y taong mudawat niya, naabay lugar nga iyang tawgon o iyang pinuyanan. Usahay kita, ingnon tang alagad sa simbahan, maingon dayon ta, o mualagad ko pero ako sa ning ipahilo na akong pamilya. Ya, once gani nga okay na ni, asag di lang, naaramang gina ang pag-alagad sa simbahan. Nindot no kamorong nag-alaga din labi na mo mga lektor o salmista unsa man ni alagad mo tungod kay wa na mo'y obligasyon sa simba sa eskwela sa sana pamilya mga buangon mo na kasagaran ngadto gawas nasod dili ni ang pag-ingon lang sa pagtamay ba pero reality ni siya nga ang kasagarang mo serve og simbahan kana ra gyung mga retired na mga 70, 60 kapin kay kining working class nila dito busy kay trabaho why time para usas pag-alagad sa simbahan nya usahay sad mga bata inigabot ana mga 14 years old nga nisugod na sad sila og himos ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot amawa na sad na sa simbahan. Mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato unya kay gasalig man nato ato usa siyang atubangon nya once gani nga ma-secure na halad sa tas Ginoo mga igsoon ang tinuod gid ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo apil na ta mao na unahon nato ang Ginoo kay kun dili nato unahon ang Ginoo ari kita siyawa padong. Motong panahon ni Abraham sa Sodom and Gomorrah. Si Abraham nihangyo sa Ginoo, Lord, unsa may mahitabo sa dako kaayong syudad? Imo bagyong sunogon? Kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo, imo ba diyang sunogon ang tibuok syudad? Ingon Ginoo di nako sunogon tungod sa 50 kabuok. Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katawhan. Yan ni sigig bargain si Abraham hangtod niingon na gis Abraham last na lang gini Lord kung naay napo na lang kabuok ang motuo nimo. Imo bang sunogon? Ingon Ginoo dili nako sunogon. Basta naay napo kabuok. Sunan kana kadako daig mahimo sa tao mo na ningon si Jesus biyain ang imong amahan nga namatay ikaw sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao luwason na nimo nga patay naman na usara sad na kabuok pero sa imong pagsangyaw tibuok kalibutan at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay dito sa impierno kaysa magsigi kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inhibilin
kana ray imo yung tan-awon kaanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang Ginoo agato siyang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa atong kinabuhi. Dinhi sa atong parokya ni sunod magitag ning kamot matag sunod sa Ginoo kanang inyo mga donasyon, kanang inyo mga kolektang gihug diha sa atong mga pamisa, ato man ginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud og unsay nahitabo ron sa atong parokya. Nya dili ra sa atong parokya ni naka apil pagyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Archdiocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan. Nganuan tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon. Mao nang diri say usa niingon, Lord, mosunod ko nimo pero muuli sa kusamo kay mananghid ko. Bisan gani pagpananghid di mo sugot ang Ginoo. Namay siya, ayaw na. Ako nagoy imong gisunod. Mananghid pa jud ka dito nga binuhat ra man nako. Ako mo'y sunda. Nindota no? Gilinga imong tupad. Yung namananghid pa kasi imong bana aron mo kuyog kang father. Yung nako no. Mapatian gitas bana aning kalakiha. Mao na siya rato nang una-unaon kung imo nang gibuhat tungod sa Ginoo, ayaw nagpananghid. Meaning sa pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna unsay isulti nato sa mga tao. Padayog buhat. Mao na dinhi kining atong giingon nga ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Mag-agad rasad ni nato kung maayo ta ngadtos Ginoo ug maluluy-on sad sa atong isig katao. Pero kita ra gyud magpaluoy-luoy, kita ra gyud mo'y murag maniguro sa atong kaugalingon. Ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluy-on nato. Kinahanglan kita mo buhat ngadto sa atong isig katao sa mga buhat sa Ginoo. Mao na manghinaot ta ang ato untang paningkamot matag adlaw, labi na gid sa ato mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan. Magbuhat unta sila, dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad, 2028 eleksyon na sad, kinahanglan mamundo ko karon. Ayaw ana mga leaders. Trabaho mo maayo unsay ikahatag ninyo sa atong nasod. Ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon. Tanawa karon unsay nahitabo. Ang mga dinaog-daog kasagaran maoy ni daog atong midterm elections. Ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunuhay in terms of kwarta, in terms of gahom and influensya nangapildi. Dili na ingon nga final na. Doon na pa'y laing challenge sa mga nidaog. Ang challenge, andam ba mong musunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Di gani mo mubuhat ana, igo ramos pagdaog, nya lipay na kay mong nidaog mo, malusno orsad mo, mura og Sodom and Gomorrah. Masunog ramo, mawagtang sad mo spasing.